Hello mga bay, kumusta mong tanan? Napadpad mi diri nga dapit karon. Okay. We're going to Cebu. Pero kay Friday man, so walay biyahe from Osamis to Cebu. Ang nahitabo, nisakay ko og para Dipulog. Og pag abot sa Dipulog, sakay na pud mi ani nga balhabal. Tricycle. Kani. Sakay na po mi aning tricycle paingon diri sa dapitan. Kay lahi man daing bus nga akong nasakyan, wan ako malantaw ang ticket no nga. Paingon man di ay sa dapitan, sa dapitan man day mi maghikan. So maayo gani kay na ako yung mga classmate diri no. Kauban pud ako aning tricycle. So medyo barato-barato ra akong naplite. Kay na ako kauban duha ka buok nilukat pa ang usa. Dito. Nilukat pa ang usa sa George and Peter Lines Incorporation or Incorporated. Tama ng kalo. Asa? Oh, hi sa diri. Hi. Hello mga bay. Nagyawiran ako si Rap-Rap, yang trophy sa pagka-king. Itong na-king si Rap-Rap no. So darang view diri sa dapitan mga bay. Kami karon sa Daplins Calzada. Magpaabot. Tara. Og nami karon sa Daplins sa baybayon. Sa manindot kayo. Nga view sa paligid. Sa palibot. Grabe ang biyahe, akong biyahe mga bay no. Gikan pa mi sa Davao. 4 kadlaw ng mata nami. Kay layo kayo ang biyahe. 9 hours ang biyahe from Davao to Cagayan. Darang baybayon. Oh my god, law man din diri. Pang-pang day ni oh. Pang-pang diri sa dapitan. Dara mga bayo. Grabe, 9 hours from Davao to Kuan. Davao to Cagayan. Oga mga ilang kog sorry sa tao nga kung giingnan nga maagi kog Cagayan no. Ug kaninyo mga bay nga nag-ingon ko maagi kog Cagayan. Wala na jud ko nakaagi tungod sa biyahe namo nga diri-diritso na gyud ang biyahe no. So from Davao to Cagayan. Tapos unsa naming orasan naabot sa Cagayan, alas 6 na mga bay. So langani na kayo. Og naulaw sab ko dito sa amo ang abtan unta. Ato nga ang akong gihimo, diretso na lang mi. Og sakay. Dito na unta mi na nakay sa paingon sa Dipulog no, moagi mi og bard sa mukas. Pero ang nahitabo kanang buntag pa man daw mi maabot sa Osamis. So nagtuyok-tuyok ko sa nagtuyok-tuyok ko sa bus terminal kung unsang bus nga pwede na mamasakyan nga makaabot mi ato nga time nitawag ko sa kong igsuon nga nasa Osamis kay dito ta mi matulog. So ang nahitabo wala man niya tubaga nga akong tawag mao nga ibali na lang mi og bus no. Malin mi og rural paingon og Pagadian. Dayon na naog mi sa Monte Alegre. Pero na mi gisabot nga Badja or ayaw. Nara isuksok ra man gud. So na mi gisabot ato daan mga bay nga Badja para paingon sa moang dapit sa bukid sa Dumingag. So karon natulog lang ko gahapon sa kadlaw. Paulay lang then duha ka gabi ra nakatuog sa amo. Og nang arin sab ko dito gamay sa mga gamit nga napundar na ko ginagmay dito sa mga divider. Ayun. Ito larga na pud pa Cebu.
kay naman sa Cebu ang maayo nga panginabuhi. Manimpalad tani. Okay? Dayon karon lagi nagbiyahe mi no. Paingon na mi og Cebu. Din nami karon na unong mi diri kay among usa ka kauban wala pa day kalukat og ticket. So nilukat siya diri. Pero sayo-sayo pa man ron alas 3:38 pa man ang takna sa kapuno no. Mao nga okay pa kayo, relax pa kayo ang panahon. O unya pa mga alas 7 ang biyahe. Oh. Unsa man? Ha? Unsa imo ha? Unsa imong ingon? Ngano imo naman nagipanitan? Okay. Wala. Mo na ni naani nato sa tong kalaagan. Ang hubak. Laag pa more. So tarang mga barko mga bayno nanaw no mirrors pantalan. Tarang barko gapaabot. Brad, unsa na dia sa Atbang? Ana ba unsa na dia sa Atbang? Sentros dapitan dari. Sentro nas dapitan? Oh, kana dari. Kaning dare. Dari kana dara. Inya kaning dare unsa na ni lugar? Kaning kultura gika nang murag na look. Una dari dapit dakak na. Diha ang Dakak Davao. Dakak dapitan di ang Dakak. Abi na kung sa Davao ang Dakak dapitan di ay. Sige. Berti kanindot sa tuang ko kangayan. Indot kay ilang tawan. Tunari diha ang Dakak di ay. Ani. Kanang naluok kana. Kani dire kani. Kanang luok ka to, tung naimurag barko. Luok mo na. Kanang gasunod nga buntod nga naimurag gamay. Kanang kuana mo na nang okay. Mga to mga bay. So, daghang salamat din na kukuto bug mayong ginabuhi kanatong tanan. Amping mo kanunay. Diha. Kung asa man mo nahimutang karon no, dinhi sa kalibutan. Hingkamot lang gihapon ta. Ginabuhi lang kita ani. Sigon sa to mga panginahanglanon. O magmatinudaanon lang kita sa to pagpanginabuhi. Hindi kita pasagdan sa kita sa basta matinudaanon lang kita sa atong lakaw, sa atong tumong og tuyo dinhi sa kalibutan. Daghang salamat og maayong hapon, bunta, gabi, palis sa inyong tanan.